Duha ang patay og duha sab ang samdan. Human gipaulanan og bala sa usa ka balay sa Butuan City. Wala pa makontento ang usa sa mga sospek kay misulod pa sa balay sa mga biktima og nanigbas. Ang detalye sa report ni PJ de la Peña. Patay ang magsuon nga sila Emerson Cervantes, 52 anyos, ug Alberto Cervantes, 50 anyos, nga parehong residente sa Purok 21, Sitio Palutputan, Barangay Maguinda, Butuan City. Samdan sab ang duha ka mga minor de edad nga mga anak sa biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, gipaulanan og bala sa mga wala pa mailhing armadong lalaki ang balay sa mga biktima Biyernes sa gabi niadtong Mayo 21. Nasayran nga ang usa sa mga sospek ang misulod pa sa balay sa mga biktima kung asa gipangtiwasan og tigbas. Hinuon swerteng nagkalingkawas ang duha ka minor de edad nga anak nga ginatambalan sa ospital. Sumala sa mga silingan nga nakakita, 5 kuno ka mga lalaki ang ilang nakitang padulong sa balay. Dayon nadungog na nila ang buto-buto sa pusil. Na-recover sa crime scene ang 5 ka basiyo sa bala sa 9mm, usa ka buhing bala ug balini sa 9mm pistol. Na-recover sab ang gigamit nga sunda nga duna pay dugo. We're still conducting deeper investigation about nga motibo. So we're conducting ongoing interviews sa pamilya ng biktima, sir, kung unsa ka tinuod nga na sila sa lupa, sir. Of course, default na premature investigation. Away sa yuta ang ginalantaw karong motibo sa kapulisan. Ako si PJ de la Peña para sa One Mindanao.